Nge. Wala kay nilingaw karong adlaw. Tanaw lang tag mga kanani tutorial sa YouTube. Nagkagamay ako subscriber loko. Subscriber. Na. Tagaan na kana dako nakikinig. Oy, nanapod si Kwano. Nanapod si oh, nagamay bis 185 na to na 186 na. Unsa? 184. Ano magamay din na? Minus. Ha? Minus na mo back out. Partner, ang akong subscriber ni Gamay na nahimo siya og yes, nahimo 186, nahimo na siya 184. So gamay pa gyud taon ang akong subscriber. Akong video dili pa pud daghan. Mangita lang yung kuan ani kanang content. Yan. It's that time. Hello host, paabot og 19. Yan, meron ka ng debit laylan. Hindi ka na rin maglabang ng laptop mo dyan. Guys, matuloy ka mo ito. May malutungan ko kayo. Sabi ni Inas at Pantay ng TV. Hello. Yan, ikasabot tayo pantay ng TV. Hello host. Kalingaw even may ipan na. Leo Culaton. Leo Culaton. Abot ako 200. May kuha na din ko. So guys, yan partner, natay hakdan karon o Vita Plus sa summer sa Grand Europa. So mugawas muli nami karon, then amo lang sa hakdan si ma'am. So paano mo yung order? So, kani partner, order ni Ma'am Chavez og mai. Tulo ka ingani guyabano gold. Ano? Tulo ka guyabano gold, tulo ka ingani. Then isa ka melon. Then isa ka guyabano, dalandan gold. So, ato na siya dadundaan partner na ako isulat. Para tomorrow pag-deliver. So, mao ni karon partner ang duha ka box nga melon nga ihatod nato sa Grand Europa. Yan. Kaya daghan din gusto na makainom ani partner tulikan sa ka-epektibo at the same time para po sa panglawas ng parangli. Then we have also coffee, First Vita Plus. Dadon na mo ni sa balay kay mo ni ang himnon.
Okay, ready na ni. Atong kayod ta partner para ito maka-income ta na nagantag mga aplikasyon. So karon partner magkuha lang siguro may magsakyanan, then ibili lang namo ang motor kay giuli naman sa akong igagaw, kiguhaman man gud sa akong igagaw ang kining motor, no? No, ang sakyanan. So magsakyanan lang mi para makasakay po si Mrs. kay bawal magud ang angkas sa motor diri sa Cagayan karon. So muna ni siya. Muna ni siya partner ang Prada First Vita Plus. Mo gyud ni ang among ikuan ko income diri. Yan. So, let's go. Okay? Uli na ta partner, ato sang yato ang atong order nga Vita Plus. Let's go. Yan partner, kanan rami and kaning motor ako lang siyang i-transfer dito ay balikan na ako niya. Yan partner, dili lang sa ato ibilin ang atong motor. Balik na ta sa sakyanan. So aside nga nag-realty mi partner, doon na po ni ani nga negosyo kaning First Vita Plus kay bago naabot ang realty na naman gud ni ani. So kinahanglan nato mahatan og mga product ang atong mga client kay mga user naman sa Vita Plus. Yan. Alright. Nagpalit na siya og kuan Okay. to, bago. Yan. Dito sa amin. Yummy. Hi, Dami. Hi.
karon pa nako na driver ang sakyanan partner kay gumikan gihulaman sa akong igagaw para sa pag-process katong sa akong ayaan nga namatay sa SSS. So ako lang siyang gipawaman. So karon pa nako na driver bawi. And then mo ni atong gamiton karon sa paghatod sa product dito sa Gran Europa diri sa Cagayan de Oro. So ato na nato nang ihatod ang kani siya. Ayan. Ana, melon 2 ka box. Ang mga user man gud namon ni sa Vita Plus nila. Okay, let's go. Ayan, partner, nanata diri sa Gran Europa. And medyo ngit kayo siya partner. So munaog ta kaya itong ihapit ang atong ihatag ang mga kabox na melon. So nga ni may partner, maski gabi basta na ikinahanglan sa product amo di siyang ihatag. Ay tao diha ma'am. Tong or diesel ba? Ang diesel. So mo ni among kuan gideliveran. Okay, pareho ko yan ang diesel. Salamat. Salamat. Deliveran na. So okay na partner, iguran man to isunggo ang kuan. Ang nagbayad sa melon. Okay. So thank you God. Thank you First Vita Plus. Sa kanunay naghatag gid siya og kayuhan labi na sa panglawas. Okay. So what are we waiting for? Muli na ta. Okay. Yan partner, nabot na ta partner sa among balay. Basta na parking dali. Na? Beri na? Lock na. Dala helmet. Helmet ang gamitan ka ha? Ay, gawa sa ang kuan. Ang gamay nga helmet. Yan partner, okay na partner. Yan, basta na itong sakyanan. Kamay. Yan, buhat ka siya. Ay, crack na itong sakyanan. And, saka sa balay. Siguro, plaster. Yan. Yan, nata partner sa balay. Gabiin na. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. Who am I to judge? Ma-charge ako ba? Where's your charger? May kuan sa. Here at the house.
Okay, partner, nanata sa balay and thank you Lord for everything. Thank you for the product na na-deliver ka wadlaw. Yan. Yan ang kasimple. Okay daw, okay.